name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeing you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 May buntag ka natong tanan. So,
arita maghinay-hinay na tagsulod diri sa Balaalampuanan kay magsugod na ta sa atong pagsimba o pagdayeg sa atong buhi nga Dios. So sa dili pa ta magsugod, akong i-greet ang tanang mga papa og Happy Father's Day. Happy Father's Day sa tanang mga papa. Amen. Karon nga adlaw, gisaulog ang kanang adlaw sa mga papa. Kay ang papa usa ka na kahaligi di as panimalay. So angay na tong pasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi sa mga papa kay ang mga papa maud united provide sa tanang mga panginahanglanon sa atong pamilya. Amen ba? So dili lang kay provider sila kundi sila usa ka leader ngadto sa usa ka pamilya nga ang mga anak, pamilya madala diha sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Amen. So salamat sa Ginoo sa mga papa sa mga sakripisyo, paggiya o paglid sa pamilya ngadto sa atong buhi nga Dios. So og maayong buntag sa nagsunod sa atoang ang pulong mo kinabuhi ko sa live streaming Luzon, Visayas, Mindanao ug sa gawa sa nasod. Maayong buntag og Happy Father's Day sa tanang mga papa nga og asa man mo karon, naaman mo sa trabaho, naaman mo sa inyong balay, nakig-uban mo sa atong pagsimba karong sayo sa kabuntagon. Ang Dios magapanalangin, maghatag og mga pinasahi nga mga pabor kanunay nga masinati sa tagsa kapamilya. Og sa nagsunod sa ato ang Shine FM 101.3 diri sa nanukad sa Kaluktugan, Sardinia, Malabuyok, Cebu og sa mainiton nga nagsunod, maayong buntag og Happy Father's Day sa tanang mga papa. Ang Dios magauban, magapanalangin kanatong tanan niining sayo sa kabungtagon. Hallelujah. Og atong palakpakan ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So agig pagsugod akong ihatag ni Pastor AD alang sa opening prayer kay ang opening prayer kay wala man diri. So akong ihatag ni mo pastor ang opening prayer. Okay, mamarog ta. Magampo ta. Atong imbayito ng balaang presinta sa Diyos. Langit ng Amahan, labing balaan nga Diyos, amo karusimbaho ning matahom nga kabuntagon o Diyos. Lord, amo ituboy imong pangalan. Kaya wala kami laing Diyos nga among simbahon. Ikaw lamang o Diyos. Among giimbitar karon Ginoo. Ang imong balaang presensya Ginoo nga mamuhat sa tagsa-tagsa na pakinabuhi Ginoo. Lord God, limpyuhi ang tagsa-tagsa na po kasing-kasing na uhuna. Andam kini madawat sa pulong ni mo Diyos. Limpyuhi ang mong kasing-kasing na dunay kasing-kasing nga malumo. Salamat Ginoo Lord. Lord, among i-claim Ginoo Lord nga imong protection ning palibot Ginoo. Protection sa music team, sa piano, sa guitar. Labi na Ginoo sa pagdasa ang pulong o Diyos. Ianuin Ginoo Lord nga masabta na mo Ginoo ang iyong pulong nga mahimo na mo ng balunon sa matagtag sa kanamo Ginoo Lord. Ingon man o Diyos sa kasilinganan na mo Ginoo Lord. Lord, akong gideclare nga among nga silingan karon Lord makabati sa iyong pulong ang Lord matat sila Ginoo Lord. Ilabi na Lord sa atong nasod karon Ginoo Lord nga dunay dili maayo. Unta Lord limpyuhan nimo Ginoo matag usa. Kinasod Ginoo Lord. Lord, salamat sa inyong tanan Ginoo Lord. Ikaw lamang ang simbahon karon ituboy aron ka mga kabutagon o Dios. Salamat. In Jesus name. Amen og amen. Usbon ko umaayong buntag ka natong tanan.
Men, hallelujah. Ug may buntag sab sa gusunod sa Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan ni ining sayo sa kabuntagon kay mao kini ang adlaw nga ato siyang daigon, simbahon, uban sa atong nga kusog o hunahunag kasing-kasing. So aging pagsugod atong himamaton atong tagsa ka isig ka magtotoo diha ni Kristo ug atong lamanuhon o atong pakapinan nga nalipay kog sayo sis o brad nga ni aka karon. Men, hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay magkauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba, igsoon ko sa kana. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay magkauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba, igsoon ko sa kana. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang kanang anak sa Diyos, adunay panaghiusa, panagbingkil kalimtana, paharion ta akong dawata ang akong kamot, igsoon ko kumusta ka, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Diyos magpahiusa, magpagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Diyos magpahiusa. Yes, Jesus. Hallelujah. Niya kami, Lord, sa imong presensya, Lord Jesus, para sa pagsimba diha kanimo, Lord. Kay ikaw ang mong mapataas ni ining say sa kabuntagon, Lord Jesus. Yes, Lord. Kanimo lamang, Lord, ang among mga pagdayig, Lord Jesus. Hallelujah. Ni ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo, dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan ug pasalamatan ka. Yes, Jesus, aniya kami, Lord. Diya ako sa presensya mo, Yes, Lord. Upan sa pagpaubos, Amahan. uban sa pagpaubos kanimo, dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko, pagsimba o mga pagdalig, walay laing butang na
Hallelujah, Lord. Ako sa presensya mo. Yes, Lord, uban sa pagpaubo sa iyong mga katawan. Sa pagpaubos sa nimo. Dalahigan ka, O Diyos, sa walay katapusan. Dalaygon ka, O Diyos. Simbahon ko ikaw. Pasidunggan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdahin, walay laing butang nga igabalos ko. Pagsimba o pagdahin, kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdahin, walay laing butang nga igabalos ko. Pagsimba o pagdahin, kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Yes, Jesus. Pagsimba o mga pagdahin, walay laing butang nga igabalos ko. Pagsimba o pagdahin, yes, Jesus. Simba o pagdahin, kanimo. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Atong daigo na tong buhi nga Diyos, mga igsoon, sa atong mga kusog, sa mga paglukso, atong ihatag atong tibok na atong hunahunag kasing-kasing, kay ni ata karon para ato siyang simbahon. Amen ba? Amen. Hallelujah. O Diyos, nga mga anak mo, nagawin ko pagdali, nag-aasaya sa kalipan, alang kanimo, kay imo mingibili, ani kami. O Diyos, nga mga anak mo, nagawin ko pagdali, nag-aasaya sa kalipan, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipan,
niini sa isang kabuntagon. Ikaw mong pagkasalamatan, Lord Jesus, niini ang kabuntagon, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Magpasalamat kita sa atong Diyos na may magbubuhat sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Hallelujah. Salamat kami kanimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. Niani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan, ang ayan ka nga pasiyunggan. Salamat kami kanimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. Niani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan, ang ayan ka nga pasidonggan. Kabayan ang kaayo mo, yes Lord. Dili mahitungan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos sa labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Ang ayan ka nga pasalamatan. Kabuntagon, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Kay ikaw ang among kasaligan, Lord. Munang ikaw ra gyud ang among kadangpan, Lord Jesus.
Lord, kasaligan ka sa tanang butang abahan. Sa tanan na mo, Lord God, na mong gipangahayo nga na kanimo, Lord Jesus. Kasaligan ka sa tanan, Ginoo, na muhatag, Lord God. Ikaw ang Diyos, Ginoo. Nagpasalig kanunay, Amahan. Diligid kami ni mo, Lord, gipakyas, Ginoo, sa panahon, Amahan. Na maduol minga kanimo, Lord Jesus. Uban sa dakong pagpaubos, Amahan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Lukod, kabala ka. Kay ang saad mo, Ginoo, mag-auban ka. Kanunong sa walay katapusan. Lord, walay makulang kanimo, Amahan. Kanakukong anak ka. Yes, Jesus. Sa kangit man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halang doon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabukan. Yes, Lord. Ikaw man ang Diyos sa damhan. Diyos kang agamhanan. Kanunay ana sa bisan asang dapitan. Ugay ka na kung magkauban ka. Diyos na kasaligan. Yes, Jesus. Kasaligan ka, Lord. Yes, Lord. Walay kahadlok o kabalakan. Kay ang saad mo, Ginoo, mag-auban ka. Karunong sa walay katapusan. Walay makulang ka na kung anak ka. Sa kangit-git man ang Diyos. Sa pangit man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan mo, gidanagan mo, halang doon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabukan. Na ikaw man ang Diyos Sa Diyos kang agamhanan. Kanunay ana sa bisan asang dapitan. Ugay ka na kung magkauban ka. Kasaligan ka, Lord. Kasaligan o dili ka mabukan. Yes, Jesus. Hallelujah. Diyos ang agamhanan. Kanunay ana sa bisan asang dapitan. Ugay ka na kung magkauban ka. Diyos na kasaligan. Diyos na kasaligan. Yes, Jesus. Kasaligan ka, Lord. Diyos na kasaligan. Yes, hallelujah. Yes, Jesus, kasaligan ka, Lord, sa tanang panahon. Busa alang lang jud kanimo ang mga himaya, Lord.
Kay ikaw ang tinubdan ning tanan, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Wala kami amuad diri, Lord. Kundi nagikan kini kanimo tanan. Busa ang among mga igabalos, mao ang pagpasalamat, simbahon, ikaw matuboy sa tanang panahon, Lord. Ikaw lamang, Lord Jesus. Hallelujah. Alam kanimo ang himaya. Yes, Lord. Alam ka mo, Diyos, sa mga pagdaig. Alam kanimo ang pagdaig. Ikan ka mo, Lord, ang kusog ka na mo. Ikan kanimo ang kusog, para kanimo ang tungod. O Diyos, ikaw ang tinubdan ning tanan sa matag-adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Yes, Jesus, alam ka nimang himaya, Lord. Alam kanimo ang himaya. Halang ka mo, Ama, ng mga pagdaig. Alam kanimo ang pagdaig. Yes, hallelujah. Ikan ka mo ang kusog, Amahan. Gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. Yes, Lord, para kanimo dungog, Lord. Diyos, ikaw ang tinubdan ning tanan sa matag-adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Yes, Lord. O Diyos, ikaw ang tinubdan ning tanan sa matag-adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Yes, Lord. Kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Ikaw ang tinubdan, Lord. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Busa, wala kami angay kabalakan, Lord. Kay imo ang tanan, Lord. Ikaw among kusog, Lord Jesus. Diha nagikan ang mga kusog, Lord. Mga paglaom nga kami makapadayon, Lord, sa pagpangalaga diha kanimo hangtod sa imong pagbalik, Lord Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Kanimo lamang tanan, Lord Jesus. Ang mga himaya, pagpasidungog, ang tanang mga Kristohanon, magaingong. Amen. Amen. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Ang ayan jud siya sa mga pagdaig ni ining sayo sa kabuntagon. Amen. Kay siya ang Diyos tinubdan sa tanan. Even sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, siya ang tag-iya niini. Busa ang ayan gid siya sa mga pagdaig, mga pagsimba, ug deserve sa atong buhi nga Dios nga modawat sa atong mga pagdaig ug mga pagsimba. Kay siya ang Dios nga tinubdan sa tanan. Amen? So, adto ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga kanang scripture reading nga pagadadon ni Sister Charmaine. Imuha ang pagbasa sa pulong sa Ginoo.
Ang pulong sa Ginoo mabasa diha sa Lucas 15:11 hangtod sa 32. Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katagayunan, busa gibalhin na sa amahan, agibahin sa amahan ang iyang katagayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita og nahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita og ipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta niyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, Nagsupra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan, imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya. Dad angari ang labing maanindot nga bisti og isulob kaniya. Sulubi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-a na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og mga panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugon ug iyang gipangutana, Nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugon. Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man ang nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron pagsulod. Apan mitubag siya, Tay, huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag natin nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babayi ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka. Ang amahan mitubag, Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplagan na. Ang pulong sa Ginoo. Amen, dalaygon ang pulong sa Dios. O karong kabuntagon kay kinsa may nagmadaugon diha mo ingon o praise the Lord. Mura magluya, mura magnapildi. Napildi ta? Wala oy madaugon kita mga igsoon kay sa sayo sa kabuntagon, yatang gipukaw para makasimba karong adlaw. Amen. Nalipay ta ana. Kay ang gipangayo sa Ginoo mga kaigsuonan sa usa ka semana sa unang adlaw kausara jud nya sa usa ka Domingo dili pag yun whole day. Murag makaingon tang 2 hours ra. Unya
makita na to ba mura mag-lonely? Basig nahago ang physical nga bahin sa pagsangkap sa panginahanglanon sa panimalay. So, di na to si Piaton nga ato yung hatagan o kadaugan. Kibalo ko nga nagmadaugon ang matag usa ka nato nga bisan makita ang uban nga murag lonely pero deep inside malipayon dai na kay nakasimba karon. Amen. So ipakita na to sa Ginoo nga kanang natay authority ba kanang murag energetic ta kay sa karon nga si mana usara jud na ang gipangayo niya unya kanang murag lonely ta murag napildi. So musinggit kuno tag praise the Lord. Hallelujah. Inana ang dagway og tingog sa tao nga madaugon. Amen. So madaugon ta kay kanunay ang Dios naguban, nagbantay ka nato, nagtipig ka nato sa tanang matagpitik sa orasan, oras, minuto, sa tanang adlaw, sa tanang panahon, madaugon ta kay nagbantay ang Dios ka nato. Amen. So ang mohatag og kadaugan kay si Daiden, kuan gini yang kadaugan daghan-daghan jud ni kay giunsa siya pag-atiman, pag-bless sa Ginoo. Nya siya ang mosaysay. Imo ang panahon ug atong plakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Sister Aiden. Praise. Maing buntag pag-usab no sa tanan. Akong kadaugan kay pasalamat ko sa unang yun kay pasalamat ko sa atong buhi nga Dios sa kusog og sa kabuntagon nga iyang gihatag kanamo uban sa akong family. Og ikaduha kay kanang sa katuning mga nilabayng mga duha ka bulan nga wala bitaw mi dire kay dito mig Manila ato. Oh, nya. Sugod sa nilakaw man mi ato og April 10 kay among flight ato April 11 nya. Kuan kanang ako ra jutong gi tugyan sa Ginoo ang tanan kay siya bay naghibalos ato ang mga sa atong kinabuhi siya bay gitag iya sa hinaybalos ugma wala bitaw kay balo kung unsa ang moabot ugma unsay mahitabong ugba. Then mo to nga, ako rag yung gisalig sa Ginoo ang tanan, then sa pagikan na mo dire, nang liyami niya nga, unta nga sa among pagbiyahe, wala ray daghang kakulian, wala ray daghang mga, kanang mga inana bitaw nga, sa mga problema, inana ba niya. Wala damhang nga, sa pag-abot na mo dito sa airport ato, dili day may pasudlon, nga, kay usab day ilahang kanang rules dito nga kung iugma pa inyong flight dapat ugma pa gid mo mosulod anang adlaw nya niabot mami dito og alas 10 nya close naman gid sila di naman gid sila pwede di mo to nihangyo ko nga pwede ra ba nga anak mi matulog sa sulod kay di pod may taga dire unya giingnan mami sa guard nga balik lang mo ugma sa buntag ma'am kay alas 7 pa man ka inyong flight, inko hala na unsa nga amo ang lugar gigikanan to amag malabuyok layo kaayo. Moto na ana siya nga. Aw kung kuan ma'am agwa makaya ra ninyo higda aw adto lang kuno mi magtukong dito sa atbang sa may 7-Eleven magbuntag daw mi dito. Ning ko nga hala di man ni matabang oy perti jong kapuya. Ko kaduka uroy. Daplin ta kay highway nya adto ra mi dito mag paabot og buntag. Ngay mo nga nangutana mi sa diha man putoy murag staff puto siya sa airport na ana siya nga ma'am. Aron di mo kapoy makatulog mo na may walk-in nga hotel dis unahan. Pwede na gid mo musulo diha ko na kung naalang jud mo poy kanang extra nga budget. Kung saon man ni alang-alang mag moto na ana na lang jud ko ngayon ko nga. No choice ko kay maluoy man kong jaya kay sige mag-ingon nga giduka jud ko ama. Ingko nga musulod na lang ta dito, mo to ni check-in mi dito niya. Salamat sa Ginoo kay okay ra jud kaayo niya. Hantod sa pagkabuntag nga ni biyahe mi. Salamat ko sa Ginoo kay kanang sa pagikan na mo sa diya sa Dumaguete.
okay ra jud kayo ang tempo, may ra jud kayong panahon bahangtod nga naabot mis among gipadulngan nga safe ra jud. O ako ra jud gipasalamatan sa Ginoo kay sa among naabutan didto kay kana bitaw ang tag-iya sa balay didto kay wala man nya ako ra mang igsuon ang naa didto nya. Tuwa sila sa Canada tanan niya. Nagsig monitor nga naa na ba daw may inana niya. Hangtod nga naabot mi didto tawag dayon sila niya. Dito bitaw nako nabati nga kanang wala ka pasagdi sa Ginoo ba kay kanang igunsa ra gud mi anak nila nga maski dugo di gyud mi igunsa jud ana niya. Amo ra gunas akong magulang niya. Wala ko nag-expect ba nga pag-abot dito kanang feel free ra jud mura ra may gitrato nga igsuon ana ba dili wala ka gitrato nga laing tawo bitaw. Nasalamat po ko sa Ginoo kay maira jud kay kinaiya niya hangtod nga moto naka-stay jud mi dito taod-taod mga 2 months niya. Bisan man og nalayo mi dire wala ko kasimba pero every Sunday jud mi pod nagsunod sa live dire sa simbahan. Then hangtod nga naabot mi dire, nabalik na mi. Excited na kay mi ato niya. Wala ako magdahom nga kanang napo di ay kanang kakulian sa mong biyahe ba kay nag-apas lagi mi ato ngin ko ay salamat makaapas jutas kasal ni Chari kay ni anak man tos Chari nga kuan kanang makauli mo og 31 te ana kay alon lagi maka-apil kuno sa Jaya sa paso-paso nya ni try ko kanang istorya sa katong ni kuan sa among ticket kay pwede man mo abot mi og 31 dire pero mag-additional pod mig times 2 sa among plate so 20 na kapen. Nya ko nga sige na lang okay ra dili na lang jud ta mo apas ang importante bahalag di ta kaabot sa ilahang kasal at least makaabot ra gid ta na pa may kaon sad ana ra po kong Marvin ato. Di wala damha nga naka kanang pag-abot na mo pagikan gyud balay ato kay batijong kusugang ulan niya. Grabe kilat og kanang liti ba. Wala, ingon sila nga. Sa una wala ba jud ko kasulay nga mobiyahe og eroplano nga kanang mag-ulan og magliti ana magdalugdog maayo. Kay linaw ra jud to sa una niya. Kaning murag nerbiyosa ta ba. Nahadlok pod ko niya. Kung nga saon man ni oy nga ingon ra ba sila nga magkurog daw ng eroplano mo niya mag-ana-ana kuno nagmaayo. Ingon nga di ra jud dagway ni ana. Sus kay muumang gyud nahitabo kay pag-abot dito pagikan pati naman yung kusugas ulan hangtod nga hapit na lang ni mo landing di sige yung gabon kaayo niya kanang murag lain jud kay kon diri ba pero ako ana ra jud ko normal ra gini murag sa ko ra jud ning huna-huna ba niya uban sa tabang sa Ginoo salamat kay naabot mi diha sa Dumaguete nga safe ra jud niya dali-dali mi ato niya uban ang wala bitaw ko nag-expect nga naay blessings nga gipabalon ang Ginoo namo gikan sa Manila abot dire o niya pasalamat jud ko sa Ginoo sa kanang mga tao bitaw nga iyang sa tawag ani ay iya bitaw ang gigamit nga kanang sa panalangin nga madawat nako gikan nila pero kana bitaw malipayon sad ko ba sa kong kasing-kasing nga naka-share pod ko sa uban dire o ana niya kay bisan tinud og kanang nami panalangin nga nadawat no inana. Salamat jud ko gihapon kay ang nas akong diri kay di jud nako kanang wala sa akong diri ba nga ako ra jud ni tanan kay ako jud ni ako ra jud ni ana. Ang nas akong diri kay malipay ko nga makahatag ko sa uban nya. Pasalamat ko sa Ginoo bitaw kay kanang sa wala jud mi niya pakyasa bitaw kung unsa man kanang unsa imong pangayoon inana pero kung magtinud-anon jud ka sa Ginoo kay mahikurat na lang ka ba nga ala naa di ay naabot inana ba niya salamat sa Ginoo kay kanang uban sa kong pamilya karon wala gyoy ingon nga kanang malipayon jud mi ba uban sa iyang mga panalangin nga gihatag bitaw namo niya kanang uban sa kusog ug kadasig niya maora to sa dungog og himaya alang lamang sa pambuhi niya. Amen. Nagingon diha. Bahal ay dili matud makaapas pero makaabot ra. So
Salamat sa Ginoo sa testimonies ato igsoon nga ato man siyang nadungog mga kaigsuonan nga kanunay sila gipasinati sila kanunay sa Ginoo sa mga pabor kay dili baya na nila igunsa dili igsuon sa dugo kundi amo ra jud na siya ang igsuon pero matingala ka munay maingon nga maamis ka sa buhaton sa Ginoo kay kanang bisag dili sila kaano-ano pero kanang gipabakasyon sila didto nga feel at home ra gyud sila didto. Ya usa ka dakong blessing kay si Marvin nakakapyot na gyud eroplano. Oh, di ba? O ikaduha naman yung bakasyon ni Eden. Inkukuyog didto bin kay kanang makasakay nakag-eroplano kanang atong makitaan diya sa taas. So nakakapyot na gyud siya eroplano niya. Balo wala po ko kapangumustag unsay feelings. Unya, mangumusta ko. Inana ang pabor nga gihatag ni Lord. Kay kung wala pa ta nangalagad, murag lisod kita no. Lisod makaadto ana, murag imposible kaayo. Pero kay nangalagad ta sa Ginoo, mahimong posible ang tanan kay mga buhi magyud ang pulong sa Ginoo nga kung unahon lang gid nato ang atong Dios sa pagpangalagad and all these things iyara gyung kadugang kanato. So wala ta mag-expect nga maabot ta ana pero kung tungod sa mga pabor nga gihatag ni Lord, pwede kaayo nga makasinati ni ana. So excited ba uban nga makasinati pod? Murag maingon imposible pero possible kaayo nga mahitabo kay naa ang Ginoo ang tanan ipasinati gina sa atong buhi nga Dios og dalaygon ang Dios sa testimony sa atong igsuon. Naa pa yung mahatag og kadaugan. Father's Day baya karon. Basig naa pa yung usa. Mura mo dyan gitikon. Mura magkanang mingaw. So, ato ta sa paghatag o kanang special number group nila ni Gaw Albert. Group man nilang Gaw Albert pero wala man sila si Tia Rita o si Gaw Joel. So, inyong panahon o atong pakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Sik. Ano sa inyong atubangan among lara gawit ang atong Ginoo na naguluhan giniog Hesus sa cross. Sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y ligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, maging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo. Tulungan mo magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo.
ika'y namatay, Nabuhay muli para mundo'y iligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, maging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mo magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo. Tulungan mo magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo. Buhay ko'y alay sa'yo. Tulungan mo magsimula muli, magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo. Alay sa'yo. Ugang dungog maya alang na sa tumpuy nga Dios. Amen. Dalaygon kaayo ang mensahe sa awit nga gihalad sa atong igsoon, the Noyos family. So, ato ta sa laing bahin, mao ang kanang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mga kaigsuonan, atong andamon ang atong kasing-kasing, ang atong huna-huna, niya atong Bible, kung mahimo, kung nakay ballpen, notebook, pwede ra gid nato nga i-take note ang unsa may iwali sa iyang alagad. Andamo nato kay kini ang pinaka-importante nga bahin nga mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, na di nato tugutan mga kaigsuonan nga madistrakta, o ato i-focus ang atong kasing-kasing huna-huna sa pagmamati sa pulong sa Ginoo. Kaya adunay mga pulong nga ipaabot sa atong Ginoo, pinaagi siyang alagad. Unya, akong ihatag kaniya ang panahon atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa iyang alagad, Pastor Gideon. Happy Father's Day sa tanang mga papa. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa tanang mga amahan. Ang akong pagabasahon karon mga igsoon, naghisgot ni sa kahimtang diha sa pamilya. Naghisgot ni sa kahimtang sa anak o kahimtang sa amahan. O kining maong sugilanon nga gisulat diha sa libro sa Lucas, Kapitulo 15, maghatag ni natog nindot nga pagtulunan nga magdala nato giya kung unsaon nato pagdumala ang panahon nga niya nato karon. Ang pulong panahon samtang buhi pa. Diha sa Lucas Kapitulo 15, versikulo 16 hangtod sa 17, akong pagabasahon pagbalik ang maong mensahe nagingon, tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy, tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop, og miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Okay. Ako ang lawson sa 18 hangtod sa 20. Busa mipauli ako ngadto sa akong amahan o gisultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios o kanimo. Dili na ako ang ilhon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa nilakaw siya og mipauli ngadto siyang amahan. Apan layo pagani kayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og bidagan aron pagtagbo kaniya
og unya migakos og mihalok kaniya. Ato ning ihangad ngadto sa Dios, akong gihangyo matag usa sa pag-abli sa inyong una, sa pag-abli sa inyong kasing-kasing sa pagduol ngadto sa Ginoo, magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya kami andam sa pagpamati, pagkat-on, pagdawat sa imong mga pulong, nga maoy maghatag ka namog kusog, maghatag namog kaalam, maghatag sa tanan nga among gikinahanglan, nga diin among mahinumduman ug masabtan kung unsa ka importante ang matag adlaw, simana, bulan, tuig nga imong gihatag kanamo diha sa matag Pinoy-anan. I-bless Ginoo ang tanan nga mga makadungog, makabati karon sa imong mga pulong. Kao ang Dios nga magapanalangin sa matag usa. Ug salamat sa imong pag-atiman ug pag-amuma ug pagpanalangin kanamo. Among isalig, itugyan, diha kanimo ang among kinabuhi. Salamat sa imong pagpanalangin. In Jesus' name, Amen o Amen. Ang sugilanon mga kaigsunan nga naghisgot sa anak nga nawala. Ang sugilanon naghisgot ni sa kahimtang sa Amahan, Dios o sa tao. Lamang tungod kay naghisgot usab ang atong panahon karon, mahitungod sa kinaiya o moingon tang papel sa mga amahan nga niya karon dinhi. Naghatag usab ang Dios og mga mensahe aron maoy moabli, mogiya kung unsa ka importante ang panahon nga aduna pa kitay amahan sa kalibutan. Ang sugilanon mga kaigsunan nga gisulat ni Apostol Lucas maghatag ni kanato og kahibalo kung unsa ka importante ang panahon nga makaalagad pa ta og Dios. At the same time, maghatag usab kini natog kahibalo kung unsa ka bililhon, moingon kung unsa ka bililhon ang panahon nga kuyog pa nato ang atong mga ginikanan sa pagpuyo nato sa kalibutan. Sa gibasa ka ganina gikan sa bersikulo 11 hangtod sa 32 diha sa Lucas kapitulo 15, diha nato nadunggan o nasabtan nga dunay usa ka amahan, usa ka ginikanan, usa ka pamilya nga dunay duha ka anak. Ang duha ka anak naghisgot ni sa duha ka kinaiya nga naa sa tao. Dili sila pareho kinaiya. Ang magulang ug ang manghod. Sa ako nang gikaingon, kaning duha ka klase nga kining duha ka igsuon mga kaigsunan nagpakita ni sa duha ka klase nga kinaiya nga posibilidad nga naa sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Samtang maminaw kaniini, pwede nimong tan-awon ang imong kaugalingon o pwede natong tan-awon ang atong kaugalingon kung asa sa duha ka kinaiya nahisama ang ato ang kaugalingon sa duha ka magsuon. Ang magulang nagpabilin siya sa poder sa iyang amahan. Pero ang manghod wala siya magpabilin sa poder sa iyang amahan. Now, paminaw mo ani mga kaigsunan, ayaw gyud mo distract kay sa usa ka semana kausara ta makadungog sa mensahe sa Dios nga sama ani. Inay mong tapad tagaig bili ang mensahe sa Dios kay mugiya ni nimo. Mutudlo ni nimo aron dadon ka sa saad sa Dios nga iya kang iblas. Hinumdumi ang Dios nagsaad nga iya kang iblas. Wala gyud mamulong ang Dios nga iya kang pasagdan. Iya kang atimanon. Ang duha ka igsuon mga kaigsunan, focus ko sa pamilya. Sa gisgutan ni Jesus o sa libro sa Lucas nga ang duha ka anak mga kaigsunan samtang kuyog pa sa iyahang amahan, naa nila ang kabuhong, naa nila ang dungog, naa nila ang kwarta,
Naa nila mga kaigsunan kung unsay ilang gikinahanglan, matagbo ang unsay ilahang gikinahanglan. Naa sila'y mga amigo nga maghatag nila og komportable, kalipay sa ilahang pagpuyo-kuyog sa iyang amahan. Sa diha nga ang anak nakadesisyon nga mangayo siyag bahin sa iyahang katigayunan nga gikan siyang amahan, wala usab siya balibari sa amahan. Gihatag sa amahan ngadto sa anak ang tanang katigayunan nga bahin niya. Unya milikaw siya o giusik-usikan niya ang tanang halin kay iya man tong gibaligya. Tama? Iyang gibaligya og ang halin iyang giusik-usikan. Sa dihang iyang giusik-usikan mga igsoon, niabot ang panahon nga wa sa kabantay nga doon na di ay kagutom nga moabot. Nasabdan ninyo ang gibasa kaganina? Ako raning gibalik. Sa diha nga wala na say kwarta, unya layo kayo siya sa iyahang amahan. Layo kayo siya sa iyang pinuy-anan. Layo kayo siya sa iyang pamilya. Iyan ang nabantayan nga wa na siya'y amigo, wala na'y mutabang niya. Wala na'y muhatag niyang pagkaon, wala na'y mupakaon niya. Og nakadesisyon siya nga musuod og trabaho. Nang-apply siya. Sa dihang nang-apply siya, mga kaigsunan, wa na'y laing bakante. Gawas lamang sa tig-atiman sa mga baboy. Og napugos siya sa pagsuod sa trabaho. Og matod pa sa istorya kaganina, tungod sa kagutom, gusto na niyang mukaon sa bunga sa kahoy. Nga laog sa baboy. Ug didto niya nahinumduman, nga balay sa balay sa iyang amahan, didto sa iyang pinuy-anan, tanan nga gusto niyang kaunon, makaon niya. Na dito'y kwarta, na dito ang dungog, na tanan nga iyang gikinahanglan. Inani ang kinabuhi sa tao ug sa Dios. Ang tao, gitagaag mensahe, gitagaan og mga pagtulunan, o gisulat diha sa balaang kasulatan, nga mao ang Biblia. Amen. Ang pulong sa Dios nga naas Biblia, nagpakita ni mga kigsunan nga sama ni sa usa ka pamilya. Okay? Naa ka sa usa ka pamilya sa Dios. Ang usa ka tawo nga nagtamod sa mga mensahe sa Dios, timan ini. Ang usa ka tawo nga makadungog pa, makabasa pa sa mga mensahe sa Dios, og magkinabuhi sa mga pulong sa Ginoo nga nas Biblia, siya nga tao nga naa sa sakop sa pamilya sa Dios. Nasabtan ninyo? Akong balikon. Basig wala pa ninyo makuha. Kung sa imong pagkakristohanon, kung sa imong pagtuo karon, pagkatao, naminaw ka sa pulong sa Dios, nagkinabuhi ka sa pulong sa Dios, naa ka sa pamilya sa Dios. Amen ba? Pero kung wala ka maminaw ni magkinabuhi sa pulong sa Dios, wala ka sa pamilya sa Dios. Nganuman, ang usa ka anak mga kaigsunan nga tua didto sa laing lugar, wala na siya sa poder sa iyahang amahan, wala na siya makadungog sa tingog sa Dios, wala na siya makadungog sa tingog sa iyahang igsuon, sa tingog sa amahan nga mosugo niya, nga mo kana bitaw say tawag anak, kanang mo tawag aron mamahaw, kasi moagda, wala na siya makadungog nga giagda sa siyamahan. Wa na siya makadungog sa pulong. Wala na siya sa poder sa iyang pamilya. Wala na siya sa poder sa iyang amahan. Maunay kahimtang sa mga tao nga gipakita dinhi. Usan ni siya ka kahimtang nga gusto sa Dios nga imuhaning makit-an sa imong kinabuhi. Inani ni siya,
kung usa ka katawo karon nga nagtuog Dios, pero wala na ka makadungog sa pulong sa Dios, wala na ka makasabot sa mga mensahe sa Dios, wala na nimo sunda, siyempre wala na nimo sunda ang pulong sa Dios, kay wala na nimo madungog, mabati ang iyang mga mensahe, ang imong kahimtang sama na sa usa ka anak nga layo sa poder sa amahan. Napisagsaon nimo paningkamot, walay panalangin nga moabot. Naa nimo ang kagutom, naa nimo ang kauhaw, kulang ang kalipay, kulang ang imuhang kanang moingon ka nga kanang katagbawan, wala kay katagbawan. Mao bitaw nang sa atong kinabuhi, kung dili ta seryoso nga mga lagad sa Dios, wala tay panahon sa pagdaig sa Dios, sa paghalad sa Dios, sa pagpasidungog sa Dios, wala tay panahon sa pag-communicate sa Dios, mo resulta gyud nagkaimti sa atong kinabuhi. Pero kung imti na gani ang imong kinabuhi, ayaw wad kining gitawag paglaom. Hinumdumi ang Dios mga kaigsunan nga mo'y tag-iya sa tanan o tag-iya sa atong kinabuhi, dili siya sama sa tao. Dios siya nga kung imong duulon siya, Dios siya nga kung muduol ka niya, dili niya ipon ang imong kapakyasan, dili niya ipon o hinumduman ang imuhang mga kasalanan sa panahon nga muduol ka niya, nga mapaubsanon, nga mahinulsulon. Og maunay gisulat sa ikaduhang Korinto kapitulo ikaduhang Kronikas ba? Ikaduhang Kronikas, mga kigsunan, sa kapitulo 7, versikulo 14. Kronikas, ikaduhang Kronikas 7, versikulo 14. Og kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos o mubiya sa ilang sala, patalinghogan ko gayod sila og pasayloon sa ilang mga sala og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. So diha gihatag sa Dios ang paglaom sa panahon nga mubati ang tao og kahawang kaimti, walay kalipay, bisag saog paningkamot naagyapon ang kalisod. Bisan saon paningkamot wa gyapoy katagbawan. Ang Dios abli sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Sa panahon nga muduol ta niya, nga mapasayloon o mapaubsanon, ang Dios naghatag og mensahe nga iya kang dawaton. Now atong balikan ang usa ka anak. Nganong niabot man sa panahon nga naglisod ang usa ka anak? Nganong niabot man sa panahon nga wala na say kwarta? Dili na siya makakaon og tarong. Dili na siya makalihok og insakto. Nanay nakapanag-iya niya. Kisay nakapanag-iya niya? Ang iyahang isudlan nga trabaho. Kontrolado na siya. Dili na siya makalihok sa gusto niyang buhaton. Ngano man, tungod kay wala na siya sa poder sa iyang amahan. Nganong niabot man sa punto nga mauna ang iyang sitwasyon. Nakuha ba ninyo ang hinungdan nganong ang usa ka anak nga kaniadto buhong sa kwarta, ang usa ka anak nga kaniadto mga kaigsunan, naa niya ang dungog, tanan niya iyang gustong kaunon makaon niya, naasay kalipay, naasay kalinaw. Nganong napunta siya sa dapit nga kontrolado siya, di na siya kalihok. Kabalo ba mo sa hinungdan? O sa hinungdan, inani ni, wala na siya maminaw sa Dios. Naminaw na siya sa iyahang gikinahanglan. Mauni ang mensahe nga gusto sa Dios nga atong masabtan. Sa atong pagkakristohanon ba, kita na gani magbuot sa atong kinabuhi, usbo na gani nato ang gidisenyo sa Dios kung unsaon nato pagpuyo sa kalibutan. Moabot ang panahon nga maglisod yun ta.
Moabot ang panahon nga kung imbis ang Dios maoy mo atiman nato, dili mo moabot ang iyang pag-atiman nato tungod kay duna tay ga kontrol nato. Mao na nga sa atong pagkakristohanon, dili nato usbon, dili nato tugutan nga usbon nato ang gidisenyo nga pamaagi nga gikinahanglan natong sundon kay dili na muhatag natong kalisod. Unsa may gikinahanglan nato nga masabtan nga gidesign kanang giplastada na daan kung unsaon nato pagkinabuhi inani ni. Di ba ang Dios siya ang tag-iya sa tanang adlaw? Amen ba? Siya ang tag-iya sa tanan atong kinabuhi. Ang usa ka semana adunay 7 ka adlaw. Ang 6 ka adlaw gidisenyo sa Dios, ang Dios mo'y nagbuot ana nga kanang 6 ka adlaw para na imuha, para na atoa. Diha nato buhaton ang atong trabahoon. Tanan natong trabahoon, tanan nga tong panginahanglan diha nato buhaton. Lunes hangtod sa Sabado, trabahoon nato na. Siyarog dili nato na mahuman ang unsay gikinahanglan nato sa 6 ka adlaw ug ang Dios maoy nagdisenyo ana. Ang usa ka adlaw sa usa ka Domingo, sa usa ka adlaw sa usa ka semana, dili na ato iyaha na. Adlaw na nga mudayeg ta niya. Adlaw ta nga musimba niya. Adlaw ta nga mo pasidungog siya ngalan. Adlaw na nga naghulat ang Dios nga awitan nimo siya. Amin ba? Sa panahon nga mugawas ta ana, ang atong gusto, yes, gitagaan tag freedom, unsaon pagdumala ang atong ginabuhi. Ang kagawasan nga gihatag sa Dios nga kita mo magbuot sa ato ang kaugalingon, atong gamiton nga sundon nato siya, dili ang atong gusto mo isundon. Kay sa panahon nga atong gubon ang gidisenyo o giplastada sa Dios nga pamaagi, moabot ang panahon nga mahitabo sa atong kinabuhi ang nahitabo sa usa ka anak nga migawas siya sa poder sa iyang amahan. Parang giingon, parang gipakita na ba, wala na ko magkinahanglan nimo tay. Wala na ko'y panahon ni mo tay. Mugawas na ko. Og naa na ko'y bahin. Siya na'y nagbuot sa tanan. Nga unta, abli ang amahan. Na ay prinsipyo ang amahan. Nga pabilin lang ka dinhi. Ang word pabilin, musabmitar ka sa giplastada nga adlaw sa Dios. Munang muingon ko ba, tanang tao nga dunay Ginoo, kung seryoso siya nga magpabilin, nga magtamod sa gidisenyo o giplastada nga adlaw nga gikan sa Ginoo, mga igsuon og iya sa Ginoo, dili og dili mo abot kanimo ang kalaglagan. Amen ba? Munang ingna imong tapad, ayaw usba ang giplastada sa Dios nga adlaw. Lunes hangtod sa Sabado, ato ana. Pero kanang Domingo, iya na. Adlaw na nga mudahig ta niya. Adlaw na nga simbahon na to siya. Dili na to tugutan nga maguba na siya. Amen? Kay kung ato nang gubon, migawas ta sa poder sa pamilya sa Dios. Hello? Amen? Muna ina imong tapad. Ayaw pagtuo nga mahulam nimo ang adlong Domingo. Kay bisag ka usa ka higayon, di mahitabo nga makagama kag Domingo. Makagama pa kag laing Domingo? Kanang moingon ang uban samtang nagwali ko dito sa Negros, ingon ng mga tao, pastor, pwede sunod lang ko mosimba kay hulmon lang usad nako ang Domingo. Pulong nga wala Diyo'y kaalam. Nga walay pagpamalandong, nga wa gyud sa kapaluba nga wala man say Domingo nga iya ha. Doon na ba tayo Domingo nga ato
Doon na ba tayo gigamang adlaw para atong iilis sa adlaw nga para sa Ginoo? Di ta kagamag Domingo. Mo na nga ingna imong tapad, bless kayo ka na misimba ka. Gawas kung naay gitawag physical kanang condition. Like example ni Brother Julius. Ako siyang gipangumusta. Ingon siyang pastor, natakil po akong tiil. Naglisod kog lakaw. Ubag yun iyang tiil. Munang wala siya kasimba. Pero kung wala siya kasimba karon, sigurado ko nga si Brother Julius naminaw karon sa pulong sa Ginoo. Bisan kung wala ka kaatog simbahan, wala magpasabot nga nag-challenge ko nga ayaw na lang mo panimba, nga magwali ko diri, mga kalag na lang, mga bangko na lang ang ako ang walihan. Nga naman, ang Dios dili tao nga atong malimbungan. Dios siya nga nakakita ug unsay hinungdan o rason nganong dunay mga tao nga di kasimba. Amen. Mao na nga ang usa ka anak nga migawas sa poder sa iyang amahan, wala na siya kadungog sa tingog sa iyang amahan. Wala na siya makadungog nga giagda siya, gisugo siya, gisampit siya. Maunay mahitabo sa usa ka tawo kung dili nakakadungog sa pulong sa Ginoo. Maunay mahitabo sa usa ka tawo nga wala nay panahon sa pulong sa Dios. Munang ayaw tuguti sa imong pagkakristohanon nga di ka kadungog sa mensahe sa Ginoo. Kaya ang mahitabo nga dili na gani madunggan nimo ang mensahe sa Dios, lain na ang nagkontrol nimo, dili na ang presensya sa Ginoo. Amen. Unya realidad sa tao mao ni isa makaamgo ang tao kung wala na diha ang amahan. Wala na diha ang iyahang ginikanan. Pero ang nakanindot mao ni ang Dios dili sama sa tao. Na kung ang tao mamatay, wala na. Ang Dios walay kamatayon. So sa mensahe mga kaigsunan, dinhi ko sa ikaduha nga mensahe sa mga amahan sa kalibutan. Diri ba sa kalibutan? Inani ni siya. Praktikal nga kinabuhi sa usa ka balay, lain-lain og kinaiya ang mga anak. Tama ba? Ako mo tuog gyud ko nga sa inyong pagpaminaw ani, mo admitar gyud mo nga kamo mismo makasaksi nga sa inyong pagkatao, pagkahimugso sa inyong pamilya, kung duha ngadtos daghan, lahi-lahi gyud mo batasan. Tama ba? Kaysa mo agre. Nga bisan gani ang kaluha, pareha og mata, pareho og hitsura. Lain-lain gani kaina iya, nailuodan, naapoy mapailubon, naapoy matinahoron, naapoy bagulbulan. Naapoy mga kinaiya sa tao nga bagulbulan pero kusog mo tahod. Kabantay mo nga suguon unya mo tahod pero naay pakapin bagulbol. Tama? Hello. Matahod tuod pero bagulbol sad. Sumala sa giingon kaganina, adlaw karon sa mga papa. Human naman ta sa mensahe nga naghisgot sa kahimtang samahan ug sa tao. Arita sa kahimtang sa amahan nato sa kalibutan ug amahan sa nagalaing organisasyon. Okay. Ang duha ka managsuon, naghisgot na sa duha ka kinaiya. Sa ako nagikaingon, sa usa ka pamilya, lain-lain jud og kinaiya ang mga anak. Nya ikaw mismo makakita ka sa imong kaugalingon kung asa ka sa klase, asa ka sa duha nga kinaiya sa pamilya. Ang ama, ang magulang, kusugang mangwinta, no? Naapoy mga anak nga kusug kay mangwinta.
Pwede ka mo ingon nga, sa hilom, ako na ay ra isugilon. Kusog ka isang, sa istorya pa na, murag buy-buya, no? Oh? Pero, kung imong lantahon mura og insakto biya ang magulang. Sa dihang nakadungog siya, nibalik ang iyang manghod, iyang igsuon, nibalik, unya, gidawat sa amahan. Sa dihang gidawat sa amahan, gawas nga gidawat, gihimuan pagyud og grabing kumbira. Nganong may ang grabing kumbira? Giihawan og pinakanindot nga baka, pinakanindot nga karnero. Unya, gisaulugan og sa atong panahon pa, naapay disko. Naapay selebrasyon nga nahitabo. Nasina ang magulang. Namoy baydayin siya. Pa, gikan kani adto hangtod karon. Wa ti kabiyae. Wa ko mubulag nimo. Pero wa ko kahinumdum nga bisan kandeng o piso manok imo kong giihawan. Pero na imong anak nga usik sa tanan nimong mga katangan. Iyahang gigasto sa dautang mga babae, di ba? Maunday na yung gisigutan. Karon ning balik, imo pa siyang giihawan. Naunsa may mga mensahe nga gikinahanglan natong masabtan. Ang tubag unsay tubag sa amahan, isanak samtang naa ka dinhi, ang tanan nga naa dinhi imuha. Usahay, inani ang kinabuhi sa tao. Nganong ang ato ang batasan mausab, mauni ang gusto mga makita nimo. Nganong usahay mausab ang atong kinaiya? Kay usahay, naatay gitawag akala na insakto ta. Dalitang mo rebelde sa atong amahan. Dalitang mo rebelde, mo bagulbol, musingka, magdumot sa atong amahan. Dunay panahon nga sa atong kasing-kasing sa hilom, dunay kasuko sa atong amahan. Dili sa wa ta maghisgot sa Dios, naghisgot ta sa atong tagsa-tagsa kaginikanan. Labi na sa panahon nga wala ka hatagi sa imong gusto. Labi na sa panahon nga kana bitang murag feeling nga wala ka pansina. Feeling nga gipadaplin ka, gipasagdan ka. Pero nalimot di ay ta nga ang sakripisyo o kinaiya sa atong amahan, ang tanan nga ilang paningkamot dili para ila, para nimo. Siguro sa imuhang pagpaminaw karon, moingon ka nga, magkahinumdum ka dayon sa mga bati, nga mga paadlaw, mga panahon, nga diin kuyog ang imong amahan. Murag, mangutana ko ninyo. Mani ako ipangutana. Namang yun tay tagsa-tagsa ka mga amahan, na tay tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Sa akong bahin, wala na ko'y papa, wala na po ko'y mama. Ang nahimo na kong papa, o nahimo na kong amahan, si Papa Binbin, o si Mama Bibin. Gipangayo, o gihangyo ko sa akong asawa, nga bis, dili namang kakahimo sa pag-atiman sa imong mga ginikanan. Samtang buhi pang ato, ako ang ginikanan. Pwede ba nga, ato ning himuon, nga pag-atiman nga tus akong ginikanan? Ko sige. Sige. Samtang na malandong ko nini, gusto kong mangutana ninyo. Kanos amo las mingduol sa inyong amahan, nga miingon mo, tay, thank you. Makahinumdum pa ba mo nga, kanang mingduol mo sa inyong amahan ba, nga moingon mo nga, pa,
Salamat nga imo kong ipadako. Kasagaran sa naitabo, realidad sa tao, isa niya nilitukon kung ang iyamahan to anas lungon ug dili na mao ang sakto. Ano man, dili na niya mabati ang imong gugma. Dili na niya mabati, madungog ang ngadunan ay kay gugma sa imong amahan. Hinumdumi ang tagsa-tagsa nato kaamahan. Dili man tuod ta kakita sa ilang sakripisyo. Kasagaran natong madunggan mga bagulbol, mga reklamo sa mama, sa kinabuhi sa atong amahan, sa inyong amahan. Pero ayaw na paminawa kay dili na makahatag nimog maayong pagtulunan. Ibutang karon sa imuhang kasing-kasing nga kung wa kay amahan, wala ka karon. Munang kung doon na may mga kapakyasan or nakita nimo nga murag sakto ka unya kulang ang imuhang amahan sa iyang pag-atiman nimo, ayaw tuguti nga sa tibuok nimong kinabuhi nga naa pa kay amahan karon, dili ka kaingon pa I love you, pa mahal ti ka. Pwede ba nimo na nga konsultahon sa imong kasing-kasing karon? Hinumdumi, yes, dako na ka. Na siguro kay pamilya. Na siguro kay mga anak. Ayaw tuguti nga makaila ka, nga makakita ka sa imuhang kasing-kasing. Nga doon na di kay love sa imong papa kung wa na kay panahon. Ayaw sunda ang anak nga nagwalda sa panahon, nagwalda sa tanan. Nga dito niya na hinumduman nga nanginahanglan di ay siya papa niya, wala iyang papa. Layo ang iyang papa. Sometimes inani ang kinaiya sa mga anak eh. Kung dili gani tugtan sa amahan ang iyang gusto, labi na maghisgot sa gitawag kasing-kasing, gugma. Lubat. Dali dayaw malimot ang anak sa amahan. Pero ang amahan, never na nga malimot. Sayang anak. Doon ako'y istorya. Nauna ko'y usa ka amigo nga kauban ako sa trabaho. Dili niya kapugngan nga magbisyo siya. Ako sa gipangutanan nga anong magbisyo man ka? Dili ko kalimot sa akong anak. Kung ano man di ay, unsa man ay nahitabo, inani ni, ang inahan sa iyang anak, nagbulag sila. O niya, gamay pa ang iyang anak, gidala sa inahan. Gilayo niya ba sa iyahang kiliran. Layo kayo. Dili na sa kakita sa dagway sa iyang anak. Dili na siya kadungog sa tingog sa iyang anak. Kay gilayo ang iyang anak sa inahan sa iyang anak. Tanaw niya ang picture, muhilak siya, niya magbisyo siya. Ako ug iyang mga amigo mitambag niya. Ayaw lang kabalaka. Kay samtang bata pa, dili pa na makakita o di pa na mangita ang anak samahan. Pero timan ini, walay anak nga dili mangitag papa. Mangita ginag papa. Pagkadako sa iyang anak, pagka high school, graduate siguro high school, nagkita gyud sila. Mana nga inani ni, ikaw nga naa karoy papa, makita nimo ang imong papa nga naghago, makita nimo ang imong papa nga nagsakripisyo. Inani ni siya. Naa may mga panahon nga mawagtang ang imong nakit-an nga sakripisyo, ang imong nakit-an nga ilang sakripisyo tungod kay gisingkahan ka,
wala ka tuguti sa imong gusto, pero timan ini. Timan nga sa panahon nga muduol ka nila, muduol ka sa imong papa ba? Umiingon ka, Pa, I love you. Happy Father's Day. Sama ni nga imo ning gibuhat sa Ginoo. Kay sa panahon nga imo ning litukon sa imuhang ginikanan, nga pa mahalti ka. Happy Father's Day. Gituman nimo ang gihan-ay nga programa sa Dios. Unsay programa gani sa Dios? Ang anak mutahod sa amahan. Wala gyud moingon ang Dios, ang amahan tahod sa anak. Hello. Napabata? Di ka kakita og mensahe sa Biblia nga nagsugo ang Dios ngadto sa amahan. Oy mga amahan, sundan ninyo ang inyong anak. Ang gibilin nga mensahe sa Dios nga nagdalagsaad aron ka iblas. Anak, tanawa ang imong amahan. Sunda tahura siya. Kinsa ba ninyo nga mga anak nga karon moamin pa sa inyong amahan? Moamin pa ba mo sa inyong amahan or singkahan o hiwian ra ninyo ang inyong amahan? Yaga-yagaan. Ipakita ninyo ang inyong gugma sa inyong amahan. Samtang makafeel pa sila gugma niya. Makafeel pa sila gugma nimo. Ayaw uno na ang ilang kapakyasan. E dili na makatabang nimo. Una-una nga samtang mabati pa nila ang imong gugma, buhata. Kaysa imong pagbuhat ani, ibuhat nimo ni sa Ginoo. Amen? Kinsa ba na ay papa karon dire? Naapay papa sa inyong balay? Napa? Ako ni isa ko kay naapa man ko'y ugangan. Ang akong ugangan si Papa Binbin, Mama Bibin. Kung giunsa paghigugma sa akong asawa, mausap ang akong gitugbang nga paghigugma nila. Muna nga dili na mo sila, dili mi malipay kung malayo mi nila. Abli ang among pultahan, abli among balay, nga muatiman nilang mama at papa. Nganuman, kay damor na mo ng buhaton, damor ming giblas ni Lord. Kay ang saad sa Dios diha sa Pilipos Kapitulo 6, 1, nga anak, sanglit Kristohanon man ka. Sunda, tahura ang imong amahan o inahan. Ang sugo nga dunay saad, mao nga tahuro nimo siya, sundo nimo siya. Wala man tuod manimba ang imong papa. Wala man tuod mo alagad, pero timan dili na maoy rason nganong dili ka mo amin nila. Dili na maoy rason nganong dili ka mo ingong pa, I love you. Gipadako ko nimo. Pwede ba nga inig uli ninyo sa inyong balay? Pwede ba nga inyong tutukan ang mensahe nga naghatag og panalangin ninyo? That is message of blessings. Natong mga anak. Ako may kong bless kayo ang mga anak nga naa karoy papa. Daghan karong mga anak nga wala nay papa. Pero bless kayo ka nga na kay papa. Busa ang panahon nga napa kay papa, ayaw usiki. Ipabati ang imong gugma. Ayaw tuguti nga imo silang yamiran. Imo silang singkahan. Amen? Before namatay akong papa, namin nahitabong reconciliation. Gihalog na akong papa. Ang akong mama. O niya, gibless ko sa akong amahan o inahan. O nahitabo nga gibless me ni Lord.
Timan kini mao mensahe. Pag mamintin nimo ang respeto nimo sa imong ginikanan, na mintin ang panalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Munang bisag singkahan pa ka, bisag di pa ka tugutan sa imong gusto, di pa ka tugutan nga magminyo ka, di pa ka tugutan nga mangasawa ka, mamana ka, ayaw o kasuko nila. Amen? Amen. Ayaw sila kasok Giampingan kanila. Sa mga anak, mao ni akong i-challenge ninyo. Buhata, samtang buhi pa sila, ipabati ang imong gugma. Ug timan ini, wala ka mahimugso og magdako karon kung wala sila. Nganong kinahanglan nimo ng buhaton? Tungod sa rason nga gibilin sa Biblia. Pag ang anak mo tahod sa amahan o sa inahan, iyang panalanginan. Kanya nindot pagyud kaayo ang panalangin nga gisaan. Mahimo kang bulahan ug mutaas ang imong kinabuhi. Sa daling istorya, magpuyo ka nga dili magkalisod. Mga anak, mga batanon, ayaw gayod mo paglitok og dili maayo sa inyong amahan. Kinsa may mga anak dinhi nga mulaba sa bisti sa ilang amahan? Naapa ba? Or palabhon maning ka na? Kinsa ba nga mga anak dinhi nga dunay pangandoy nga palitan nila ang ilang amahan og nindot nga sanina, nindot nga short, nindot nga tanan bisti gikan sa lapalapahang tod sa limpolo. Nangandoy ba ka nga makapalit ka sa imuhang makapalit ka para sa imong amahan og sipatos, karsones, brief, t-shirt o polo? Nangandoy ba ka ni? Kung nangandoy ka na, timan ini, si Lord ang mutabang nimo. Kay damor nimo ning buhaton, damor nimong giablihan ang panalangin ni Lord. Pero kung imong yaga-yaga ng imong papa, maligo, makisi-kisi na, nya ingnon nimo nga gigabaan, moabot ang panahon nang nahitabo sa usa ka anak, imong masinatian. Unang sa imong pagkakristohanon, ayaw tuguti nga sa imong pagkabatanon, sa imong pagkaulitaw, sa imong pagkadalaga, wa na kay respeto. Higugma imong papa. Ug ina, pa, I love you. Happy Father's Day. Okay? Okay? Ina imong tapad, ayaw kasuko sa imong ginikanan. Human ani minsahia, pwede kang muuli sa imuha. Halo ka imong papa. Okay? Halo ka imong papa. Ayaw halo ka imong papa kung doon na silungon. Kay walay tao. Nganong ako ning istorya? Walay tao nga magpabilin. Tinuod na. Daghan karon nga mga anak. Singka-singkahan, yamiran, bugal-bugalan ang ilang mga anak. Pero sa panahon nga mamatay, o hilak-hilak, I love you. Resulta, naas kalisod. Munang lahi tang mga Kristohanon. Amen? Kitang mga Kristohanon, bisag unsa pa ang mga kakulangon sa atong mga tagsa-tagsa ka ginikanan. Apan tungod kay nakasabot ta sa gihan-ay nga prinsipyo sa Dios nga nas Biblia, mutahod ta. Inay mo tapat tahora imong papa. No? Nya kung mahimo mag-alkansiya ka dahil paliti imong papa. Malipay kay na. Nya magdaro na sila, maguna na sila, maguna-una na sila sa ilihang mga anak diya. Maguna-una man na sila. Pangutan-on ako ng mga amahan na ako'y kaila dito sa Bohol. Naagi ang amahan nga moingon nga tinuod yun na pastor imong giwali.
Nga nagi kami mo ingon gyud nga makailami kinsay maldita, kinsay buutan, kinsay maldito, kinsay kuan. Pero bisag unsa pa na sila, patas ang akong pagtagad nila. Amen ba? Di ba pareho tang gipakaon bisag lahi tag kinaiya? Amen? Muna pareho unta dapat ang atong respeto gugma sa atong papa. Namoy mga balon gihatag nila, pwede na nimo nang isip. Pwede kang mo sakripisyo. Nya sa time nga naay Mother's Day, Father's Day, dili kay bulak ang imuhang kuan, imong ihatag. Biste. Ayaw sila hatagi pug panyo. Hatagi og kanang ilang magamit. Kay sa panahon nga imo nang buhaton, malipay ang Dios nga nagtan-aw nimo. Ug iya kang iblas. Ug magpabilin ka sa panalangin ni Lord. Kay iya nang sugo nga anak, tahura, sunda ang imong papa. Wala mo ingon ang Dios nga tahura tong mga buutan nga papa. Atura mo magrespeto, no. May mga kapakyasan ang tagsa-tagsa ka tao ato ang mga ginikanan. Pero dili na mo'y rason ato silang mapasagdan. Bisag kapila ka pasingkahe, ilab sila. Kay maunay Yahweh nga sa Dios i-bless ka. Amen. Ato pakpakan ng Dios, no? Mauli mo o niya mauli ta. Siguro na may mga papa dire, no? Na may mga papa dire. Alas 11 pa man. Akong gihangyo ang mga amahan nga naa dire. Pwede ba manglingkod dire ang mga papa? Mga anak, giyahi ang mga papa dire. Dire ra mag-ampo lang ta. Niya katong inyong papa nga wala dire, inig-uli ninyo ko anak kanang buhata ang gidisenyo nga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Sige, ang mga papa dire wala man si Brad Moses, papa magyapon ni kay naaman ni siya inanak, no? Si Brad Marvin, papa naman ni Brother Marvin. No? Gawas ni Dong Binji, wa pa man ni kuan sawa. Arita dire. Nya. So mga anak, no? Ayaw gyud ninyo palabya ang oportunidad nga gihatag ni Lord nga nakasabotas iyahang plastadang mensahe. Sige, akong ihatag ni kuan ni Russell ang microphone. So sige, atong ipahilo na ang ato ang mga papa. Kay karon nga adlaw, karon na pitsaha, adlaw sa mga papa. Gihatagan jud og gibugaton ang kanang importansya ang atong mga papa nga mao ang haligi og nangamahan sa matagtag sa kapamilya. So ang papel maminaw pud ta mga kuan aris kuan. Ang papel sa papa kay dili baya gid na basta-basta. Amen ba? Kinsay mo tuo ana nga ang papel sa papa dili basta-basta. Di gina basta-basta mga igsoon kay ang papel sa usa ka amahan kung ang ilahang huna-huna nagsigig andar unsaon pagpangita sa mga panginahanglanon sa pagsangkap ngadto sa ilang pamilya. So, gani kung mabasa na to sa Biblia, ang mga papa makakaplag na sila sa isupply sa ilang pamilya, moagi pa jog tulo ang singot. Magkadusingot pa gyud maayo ang ilahang
sa nina presang singuta usa pa sila makabot nga para isupply sa ilang anak, ilang asawa. So, ang mga papa, mag-andar pirmi ang ilang huna-huna, unsaon nila pag kartiyo, unsaon nila pag sangkap ang ilang pamilya. So, akong gihatag ang muuna og hatag og mensahe ngadto sa ilang papa, akong unag hatag ni Asap. Happy Father's Day pa. Salamat sa mo pati man mo pa padako. Kumangayo ko pa. Natagan ko nimo dayon pa. I love you pa. Sige, hatag ni Papa ha. Ito ba nga, hatag ng bulang. Happy Father's Day pa. I love you. So next, akong ihatag ni Kian o ni Atina. Yes, si Ate Atina kay praktisa niya ni Uska Adlaw. Happy Father's Day pa. Salamat sa pag-atiman o pagdako pa. So, akong ikuan ni Kian. Pa. Happy Father's Day pa. I love you sa among pagdako pa. Akong ihatag ni Jaya. Amas Jaya, ali. Kay ulahin ako sila sa Happy Father's Day pa. Salamat sa imong pag-atiman kanako og sa pagkadako karon pa. Love you kanako pa. Mahal kanako pa. si Gio. Nana siya ihatag ni Papalo. Pagti pa. Love you. Happy Father's Day. Bisan akong ihatagag bulak ni si Tatay Ruel. Pastor, Happy Father's Day. Tatay Moses. So, muna ko mensahe. Happy Father's Day ni Tatay Ruel. Bisag wala ang iyang anak dire, naaman siya ay anak nga nagtanaw sa atong live. Happy Father's Day, Tatay Ruel. Salamat sa kinabuhi nimo, Tatay Ruel, nga bisan sa imuhang pangidaron, kanang among makita nga kanunay jud ka naa sa balay sa Alampuanan matag Domingo. Bisag sa imong pangidaron, kanang mabless ka estanan mi magtanaw kay maantigo ra gihapon ka nga momotor. Nya salamat sa imong kinabuhi, Tatay Ruel. Nya naa kay mga challenge, mga kabugaton, naarami nga imuhang igsuon diha sa Ginoo nga kanang
magkanang mutabang, wala magilaing maka labi nag-inusara niya imong wala ra gyud ka nag-inusara Tatay Ruel kay naa kay mga anak labaw sa tanan naa kay Ginoo. Proteksyonan ka sa Ginoo niya taas pagyud nga katuigan nga mag-uban ta sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O kanimo Pastor Ide, salamat sa imong kinabuhi nga sa dito pa mi sa syudad ka nagkita nami ani ni Pastor Ide. Wala na mo damha nga taga dire man di ni Pastor Ide kay ako kanang wala kay ko ka meet ni Pastor Ide. Ako siguro mga igsoon nga mga magulang. So salamat sa Ginoo nga silingan niya pastor niya wala damha nga nag-uban punta dire. Pastor Ide padayon sa kadasig sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Padayon mong proteksyonan ang gugma magabugkos sa imong family. Kalipay, kalinaw, maghari kanunay uban sa imong pamilya. Nya kang Tatay Moses, makita na to nga wala man tuod siya anak pero nangamahan siya sa iyang mga kinugos, sa iyang mga linudhan. Happy Father's Day Tatay Moses. Salamat sa Ginoo sa imong pangidaron nga laski kaayo. Baskog pa jud kay istanan. Makasayaw pa para sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. I declare pinasahi nga proteksyon, pabor o daghan pa jud nga mag-uban ta hantod sa kahangturan, hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Happy Father's Day Tatay Moses. Nya kung gihatagan kinislag mensahe kay wala ba ilang mga anak dire. Unya si akong Father's Day di ay apa. Happy Father's Day pa. Salamat sa Ginoo sa akong papa nga kanang siya pud akong nahimong papa nga bisan kani adto kanang wala pa jud makailas Ginoo kani adto kay wala pa man gyud na sangyawi. Unya ako ang gipasalamatan ang Ginoo nga nagkuyog mi ni Papa diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Bisan sa una sa kalisod sa among pamilya saksi kay kinamanghuran man ko nga babay ako may nagmanghod sa among kinamanghuran nga laki. Saksi pud namo nga ang kalisod namo kani adto ba maka kanang bisan sa kalisod namo kani adto kanang nakalahutay ra gyud mi tungod kay naamay papa uban ni mama nga kanang wala gyud sila mo surrender sa pag-atiman nila namo. Salamat kayo nga bisan sa kalisod nga uban sa tabang sa Ginoo na sustain ra gyud ang tanan. Kalipay namo nga si Papa nagkauban mi sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios mo nay usa ka dakong kalipay nga naata diha sa pag-alagad sa kamatuoran. I love you pa, mahal kay kanamo namong 11 ka anak, usa namo kamahan, mahal gid ka kay namo pa. I love you pa. Ayaw nagsapot-sapot. Ya, akong Happy Father's Day di ay ni Pastor Gideon. Happy Father's Day, Bes. Happy Father's Day, Bes. Salamat kay Ginoo sa imong kinabuhi nga kanang gigamit kas Ginoo nga na imuming gilid diha sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios. Salamat kayos Ginoo nga dili gina ikakumpara sa mga bahandi niining kalibutan ang kanang maduol ta diha sa tiilan diha sa Ginoo. Salamat kayo sa tanan nimong sakripisyo sa imong pagiya kanamo nga wala juga nag tihik sa pagsugilon sa pulong sa Ginoo nari kanamo uban sa atong mga anak. Imo gid mi kanunay nga gilid ngadto sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Salamat kayo sa imong mga sakripisyo, sa imong gugma dinhi kanamo. Ang Ginoo nakikita ni anang tanan. Salamat kayo sa tanan sa Ginoo gyud bes. Ang Dios gyud ang ulian sa mga pagdaig ug mga pagpasidog. Salamat kayo nga good health na kapirme niya lablab kanamo sa imong mga anak nga duha ug ako niya lablab kanamo pirme niya kanang salamat sa imong kinabuhi nga ikaw akong nabana
Kay kung di pa siguro ikaw akong nabana, dili po ko kailak Ginoo. Muna nga pasalamaton ug bless kay tanan ko nga ikaw ang akong bana. Kay nakakaton ko nga sa pagtahod ug kahadlok diya sa Ginoo. Salamat kay bis niya. Ang Dios magauban niya hangtod sa hangtod maay nagkaglawas. Happy Father's Day. Pinapiti kina. Oh, kana. Onya. Kuya akong manghod og tanan, Gaw Albert, Brad Jason, Happy Father's Day sa tanan nga mga papa ug sa mga papa nga nagtan-aw nato karon, Happy Father's Day. Ang Dios mag-uban, magpanalangin, magalig-on, hatag og kusog, kaalam sa mga adlaw-adlaw ninyo nga panginabuhi. Og naapay mo hatag og Happy Father's Day si De Pamila. Kisa pay mo hatag og Father's Day si Ate Elbe. Napa man, bisag nanginahan ta, nangamahan, naarag yapon tay papa kay gitagaan man og taas nga kinabuhi atong papa. So ato ipaabot niya ang mensahe. Happy Father's Day di ay pa og salamat kayo sa imong pag-atiman nga unsi may kamagsuon og ang Dios magpanalangin kanimo og salamat kayo. Happy Mother's Day. I love you. Kanang nalimtan di ay may gani kay update po ni naminaw gini ato mga igsuon di ay kay ningon si isa si Brad Sirapin wala na mo nag Happy Father's Day. Happy Father's Day Brad Sirapin. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga bisan tuod wala imuhang anak dere kanang asawa mo greet minimo Happy Father's Day kay adlaw karon sa tanang mga papa. Kay balo mi Brad Serapin, kay balo mi og ang Ginoo samot nang nakibalo kung unsay gi-desire sulod sa imong kasing-kasing nga ang kaminyuon nga gitukod diya sa Ginoo. Kung kamo man jud kay imo man gyud siyang gipagkaslan, abuton ra gyud mo diya sa unahan. Uban mis imong mga pag-ampo nga ang imong asawa og imong anak magkausa ra gyud mo balik uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Kay tuohi Brad Serapin nga ang Ginoo dili ginamahutdan og mga pamaagi. Maglisod man tuod ka karon pero sa unahan maamis na lang ka sa buhaton ni Lord nga mag-usa ra gyud mo diha sa imong asawa. Nya padayon sa imong pagka kaminyuon nga dili matintal. Nga kibaw man jud mi nga taud-taud na mo wala mag-uban og pagpuyo nga nagpabilin ra gyud ka nga kanang inusara kay pinasahi po na nga gasa sa imuha kay unsa ka sa uban nga kanang maadto ra ganik abroad mangita na maglain. So salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga kanang pinasahi nga imong yung gitamdan ang pulong sa Ginoo nga dunay jud kay kahadlok sa Ginoo. Kay once dunay tay kahadlok sa Ginoo dili kita matintal kay mahadlok man kita makasala. Ma-useless ang atong pagpangalaga diya sa Ginoo. So happy Father's Day Brad Serapin sa tanang mga papa nga ni karon si Gal Jewel naminaw karon sa radyo. Happy Father's Day Tio Jose. Happy Father's Day. Ang Diyos mag-uban, magpanalangin sa inyong mga kinabuhi. O mamarog ta mga sila pamilya muhatag kaday. Mamarog ta din atong pataas ang atong tuong nga kamot. Og atong ipiyong atong mga mata og mulitoktak mga pag-ampo ngadto og alang sa atong mga papa. Labing gamahanan na mga Dios niining sayo sa kadtuhon amahan ani ana usab kami Ginoo nagaduol nga na kanimo Ginoo. Salamat Ginoo sa mga pulong nimo Lord God nga imong gipaabot sa matag-usa namo ka kinabuhi Ginoo. Ug bisan pa Ginoo sa mga papa Lord God nga anaa sa imong atubangan amahan sa kinabuhi sa imong alagad. Pastor Gideon, Brad Jason, Gaw Albert, Tatay Ruel, Pastor Edie, Tatay Moses, Lord, Brad Serapin, Papa nako, Lord, ug kinabuhi sa akong manghod, si Marvin, Ginoo. Lord, nakakita ka amahan sa matag-usa nila kakinabuhi, Lord. Aduna sila kanya-kanya amahan nga pamilya, Ginoo. Tabangi sila kanunay, Lord Jesus, sa ilahang pagpangita
sa mga pagsangkap, Lord God, alang sa ilang pamilya, Ginoo. Ubani sila kanunay maghatag ka, Lord God, og mga pinasahi nga mga pabor, kaalam, kusog, Lord God, sa tagsa-tagsa nila kakinabuhi, Ginoo. Ug himo dili basta-basta ang ilahang papel isip amahan kay mauna sila tigtagbo sa gikinahanglan sa pamilya, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga padayon ka, Ginoo, nga magpanalangin sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Ug usa-usab sila ka leader, Ginoo, ngadto sa ilang pamilya, Ginoo, sa espirituhanong bahin nga ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya, Ginoo, madala maduol diha sa Ginoo amahan. Salamat sa mga papa, Lord. Salamat sa ilahang mga sakripisyo, sa pag-atiman, sa pagpangga ngadto sa pamilya. Dili na, Lord God, dili na kanang sayon amahan, pero uban sa imong tabang, Ginoo, imong gipagaan kay kanunay nimo silang giprovidean sa tanan nilang gikinahanglan, Lord Jesus. Padayon nimo silang proteksyonan gikas lapalapa hantod sa alimpulo, protection, provision, I declare pinasahi nga proteksyon, Lord God, sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, Lord God. Kusog kaalam sa pagpadayon, Ginoo, sa pag-alagad ganha kanimo, Lord God. Giyahi sila kanunay, Lord Jesus, nga sa pagpadayon sa kadasig diya sa pag-alagad nga kanimo amahan. Giyahe sila kanunay, i-sustain sila kanunay, Lord God. Mubati man sila, Ginoo, og mga challenges sa ilang mga kinabuhi sa tagsa sa pamilya, Ginoo, Lord God. Dili kanila malimtan, Ginoo, nga ikaw ang Dios, Ginoo, maoy sentro sa ilang kinabuhi. Ikaw ang Dios ilang maduulan, Ginoo, sa matagtagsa ka mga sitwasyon, Ginoo, hagit sa kinabuhi, Ginoo, nga dili nila kakalimtan, Ginoo, nga ikaw ang Dios, Ginoo, magagiya, magpanalangin, maguban, Ginoo, sa tagsa-tagsa nila ka kinabuhi, Lord God. Uban ngadto sa ilang mga anak, ilang asawa, Lord, ikaw, O Diyos, mag-bless, Ginoo. Mga pinasahi nga pabor, Ginoo. Kanunay nila, Lord, masinati, Ginoo. Ang imong mga pulong nga napuno og saad, Ginoo. Nga kanunay nila, Lord God, masinati, Lord God. Tungod kay nagmatinud-anon man sila, Lord God, sa pag-alagad ganha kanimo, Lord God. Salamat sa among mga papa, ug bisan pa sa nagsunod, Lord God, sa live, sa ampulong mo kinabuhi ko, sa live, Lord God, sa Shine FM 101.3, Lord God, sa mga papa, ug sa tanang mga papa sa tibuok kalibutan. Lord, salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nag-uban, nagpanalangin kanunay, Lord God, nga safety ang mga papa, Ginoo, tungod kay naa ka man, Lord God, nga nagproteksyon, Ginoo. Dalaygon ka nga Diyos, Ginoo, nga nagkanunay ka nagsustain, naghatag kag maayong panglawas, Lord Jesus, sa tanang mga papa. Gawas nun kanunay, Lord God, ang mga papa, Lord, sa panagsikay-sikay sa matag adlaw, Ginoo, kay wala sila'y imos lang gitagaan kanunay maayong panglawas. Salamat, Lord God, sa mga pabor, Ginoo, kay ikaw ang Dios, Ginoo. Walay laing gihatagan sa ilang kasing-kasing o gunahuna, ikaw lamang ang Ginoo, mabayaw, mapasidunggan sa ilang kinabuhi uban sa tasatagsa ka pamilya, Ginoo. Dalaygon ka amahan nga among mga pag-ampo nga ikaw ang Dios magatubag sa among mga pag-ampo, Ginoo, sa mga papa diri, Ginoo, nga nangandoy, Ginoo, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos nakasayod sa ilang kasing-kasing, Ginoo. Unsay ilang gipangayo nga na kanimo, ikaw Diyos magatubag amahan, kay ikaw ang Diyos dili bungol, ikaw ang Diyos makadungog sa among mga panghangyo nga na kanimo amahan. Ug salamat sa imong pagkamaayo, pag-uban, pagproteksyon sa tanang panahon, dug himaya kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen. O sige, mobalik ta sa atong mga lingkuranan. Salamat. Ay, pay na-picture sila day. Na-picture sila? Humana? Oh, sige. Salamat sa Ginoo. Sa ato ta sa laing bahin nga mao ang paghatag sa tithes and offering. O niya, mga halal, buhaton na kini
ta sa pagpamarog mga kaigsunan. Ano yung isa ang atong tuong gamot diya sa tithes and offering, labing gamhanan ng mga Diyos na ininsayo sa kautuhon, Lord God. Anya na usap kami, Ginoo, nagatuol nga na kanimo, Lord God. Bisan pag Ginoo sa salapiano na bahin, Lord, nga naa sa among atubangan, Amahan. O bisan pa sa mga kamot nga hatag, Amahan, ikaw, O Diyos, magapanalangin sa tanang source, bisan asa nila nga gikuha, Lord God, nga mga source, Lord God, nga income nila, Lord, ikaw, O Diyos, magapanalangin, magapumultiply ka, Ginoo, Lord God, sa ilang mga panginabuhian, Ginoo. Paday ni mong proteksyonan, Lord God, ang tagsatagsa na mo, Lord God, nga source, Ginoo, ilabi na gyud sa tagsatagsa na mo kakinabuhi, Lord God. Kusog, maing panglawas ka Pasko, Ginoo, nga kanunay masinati ka na mo, Amahan. O kini nga sa lapianon nga bahin, Lord, gamita kini, Ginoo, sa mga ministry, Ginoo, nga mga buluhaton, Lord God, sa nga imong gipiyal sa matag usa ka namo, Lord God, aron mapagaan, Ginoo, Lord, ang lakaw sa ministry, Ginoo. Ikaw, O Diyos, panalangin, Ginoo, niini, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Diyos naghatag, Lord, og kanang kasing-kasing, Lord God, nga malipayon, Lord God, nga naghatag, Lord God. Kay pag malipayon kami nga naghatag diha kanimo, Amahan, Lord, ikaw ang Diyos, panalangin, Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord, dalaygon kay ka nga Diyos sa walay katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Paliw ko na. So, ato ta sa mga announcement, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang presider karong maabot Domingo kay sis Cindy. Unya, opening prayer, Brad Serapin. Scripture reading kay si Ayla May. Nya, mo testimony kay si Gao Joel. Nya, ang special number kay Tamayos Family Jason na Jijimi. Inyo ang special number. Yala Jason and Jijimi. Tamayos magpud ni sila. Tamayo mo ka lang, no? Parinti. So, mao ni ang mga announcement, mga kaigsuonan. So, ako gihatag ni Pastor Gideon ang duga nga mga pahibalo. Karong hapon, wala sa training sa ato ang disciple. Siguro mga next pagyod nga mga bulan, siguro next month na lang ta. Sige. Unya katong inyuhang atong Bible reading, dili na to kalimtan na aman ta ato sa chapter 18. Or chapter 18, 20. 20. Upat-upat raman. 16? Sa 16 di ay. 16 pa ta. Sa Mateo, pero kuan diri ra gyud ta to basahon. So ato ta sa pagpanindog niya okay. Next sa July di ay naay mo seminar ko sa kuan worship team. Sa July na atay seminar sa worship team. Dala ang musician og ang tanan nga mga song lead, backup lead. Unya katong ato ang mga kaigsunan nga mo join sa seminar kuan sad abli kay ato ang gitinguhaan nga masabdan kung unsaon pagdevelop ang pagdala diha sa paghalad nga tos Ginoo. Ato ta sa pagpanindog atong isa to mga kamot. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Amahan sa kalampusan, sa mga panalangin, pabor, sa proteksyon ug labos sa tanan sa mga mensahe nga diin imuhang butang sa matagusan namo kakasing-kasing. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman sa tanang mga pamilya, tanang mga papa, sa tanang mga kaigsunan nga namo nga nagsunod sa Shine FM 101.3 ug sa tanan nga mga kaigsunan namo ay imong magatawhan nga nakigduyog ka namo sa pagsimba kanimo pinagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Ug kanamong tanan nagsalig kanimo among itugyan diha kanimo ang tanan mga pagdaig, pagpasalamat, ubani kami sa simana nga imong gidugang kanamo, puna kami sa imong presensya o panalangin. Kalipay, kalinaw, pagigdait, mag-uban kanamo.
Pinagi sa grasya sa among Ginoo, sa gugma sa Dios Amahan, sa pakigiusa sa Balang Espiritu, karon hangtod sa imong pag-abot, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios mo saligta niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay. Salamat ta sa pan, Lord. Salamat, Lord, sa pan. Salamat, Lord, ikaw mag-bless. Imong pan nga mong ambitan. In Jesus' name. Amen. O, amen. Usahay, walay kahadlukan. Kung unsay dangatan, tanang dapit, tanang asiyang tanan. Tanang dapit, tanang adlaw siyang tanan.